Lima ka mga panimay nga dimutang sa danger zone sa sapa sa Mandaue City, gidemolis kaganiha. Giingosgan kini taliwa sa di matag-an nga dagan sa panahon o sa posibleng halapad nga pagbaha. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, hapsay ra nga napahigayon kaganiha kining clearing operation sa pipila ka mga balay nga nagbarog sa 3-meter easement zone. Gipangunayan sa mga personnel sa Housing and Urban Development Office Kunhudo ang paglimpyo sa mga panimay sa sitio Liong, Barangay Alang-Alang. 5 ka mga balay kilid sa sapa sa Butuanon ang apektado. Una nang napadad-an og notice ang mga residente kabahin niini. Pipila ka semana ang nakalabay atol sa way puas nga bunok sa uwan ug pagsuylag yun sa level sa tubig dinhi sa Butuanon River milapas sa taw ug gani halos mitupong na sa mga Pinoy-anan dinhi ang level sa tubig. Kinahinungdan nganong ang mga otoridad naghingusog sa clearing nini mga Pinoy-anan sa nahimutang sa danger zones. Matod sa City Hall, una nang nalimpyo ang dapit apan namalik ang pipila sa mga nanimuyo. Re-clearing kay ato naman silang gitrabaho niaging 2 ka tuig. Natagaan sila ka assistance. Nya nahibong na lang ang barangay official sa barangay Alang-Alang nga nibalik sila. Nilapas jud ang tubig sa Butuanon River sa ilang mga panimalay. Nga nasa po'y naanod ato na balay. And dili ta maghuwat na nay makalas na kinabuhi. Na diha na ta mo aksyon. Ang mga naapektuhan na balaka sa ilang dangatan, labi na rong panahon sa krisis ug pandemya. Aminado sila na bahaan pipila ka semana ang milabay apan wa sila'y kapaingnan. Makasabot man ko nga dili ni papuyan ba critical ba pero wa ko lang choice kay ngano mo pay na naataron sa kuan sa pandemic. Nya mangabang ko asa man ko ikuan nga wala man ko trabaho mo nang nibalik ko nganhim. Asa man mi puyo nga wa man mi gata nga kabalina namo. Pait kayo. Nya okay na tong uban. Bahala na lang mangita nya. Puro bayang mi way trabaho nya. Napay ako mga anak, mga apo nag-eskwela. Matud sa tagahudo og barangay, hugot nila nga i-monitor ang dapit kung dili ba tukuran pagbalik sa ilang mga Pinoy-anan. Giklaro sa tagahudo Bob nga nahatagan og assistance kaniadto kining maong mga residente so wa pa sila mo balik na sab sa ilang mga Pinoy-anan samtang daghang lugar pa sa syudad ang padayon nila nga gi-monitor karon nagpabili nagbarog sa danger zone. Bob, Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.